Okay. So magkausapan ito pasalamatan sa ating Ginoo nga nakatambong tani atong Santos nga misa. Apila nga itong mga suki nga nagatanaw online. Aron ilang mapadayag usabay ilang mga pag-ampo nini atong Santos nga misa. Busa pasalamatan atong Ginoo, tagaan atong Ginoo usak, kamasipang pakpak. Pak! Perfect. Okay. Doon ay balita nga nagkanayon, no? Nga sa ang katong mga fully vaccinated, mauray makakaon sa Jollibee. So niadto sab ko, pagato na ko ako pakana. Kaya wa mo ko'y kwarta. Paita. Doon na rin kaya po'y bayad, no? Sa sunod buwan, Pasko na, ha? Ningon na mga maninoy, nga katong ilang mga kinugos, kinalan mo sunod sa protocol. Kinalan magbabaksin. Kaya kung vaccinated ka, makadawat ka 100. Nya vaccinated ka, doon na pa kay face mask, 500. Vaccinated ka, may face mask ka, may facial pa, 1,000. Pero kung kay vaccine, di ka tagaan. Pero mamugos ka, ipa-swab test. Kung negative ka, tagang 50. Kung positive, ambulansya. Kaya mo rin ganito nga grabe, no? Pero mo no, kung kabantay mo, sa gamay patang bata, mahilig ta maminaw sa mga istorya may tungod sa mga hari, mga reyna, mga prinsipe o prinsesa, ha? Pero sa atong nasod, wala man tayong hari nga mo'y nagdumala na to, no? Ni pareha sa ubang mga lugar nga may hari mo na sa atong nasod ang atong gihimo mao nga atong gilantaw, no, nga isip hari og rayna kato mga labaw sa ilang mga nahuptan. Muna sanan labaw sa kagwapa sa uban mo na gitawag natong mga queen. Mao na ingon sila ang Cebu daghan kuno gwapa-gwapo. Kinago dili ang nakadaog sa Miss Universe Philippines, Miss World Philippines. Mo na mari kag Cebu makitaan gwapo gyud gwapa. Kung nay batignaw nga bisita ra na no kay madingan pastila no. Mo na inana no. Nasa uban mo labaw sa ilang ka-bright. Mo na sa CIT tawgon ang labaw sa ka-bright o King of Engineers. Nasa uban tawgon nga king kung labaw ka sa talento sa uban. Mo na rin gitawag nga King of the Ring. Mo na si Manny Pacquiao. No? Kinsa may gitawag na to nga hari sa mga restaurant. Chow King. Kaya na may king. Kinsa man ang hari sa mga pan. Burger King. Kinsa may hari sa mga computer. CDR King. Kinsa may hari sa mga talawan. Ig King. Kinsa may hari sa mga nasakpan nga laing uyab. Booking. Kinsa may hari sa mga mudagan. Stocking King. Kinsa may hari sa mga bati og legs. Stocking. Mali nga nato nga mga labaw. Ha? Doon na siya uban labaw sa pagkabalaan. Mali gitawag na itong mga santo. Ha? Swerte sa tas Pilipinas. No? Kaya doon na tayo duwang ka santo. San Lorenzo Ruiz o Pedro Calungsod. Napadya kami si Monsignor Kamomot. No? Pero pangunta na, magkabot ba kinisaw sa katao ang tanan nga matang sa king? Manigitawag na itong perfect king. So di na ito magkabot, pero nakuha kini sa itong isaulog nga piyesta karon ha. Karon na itong isaulog ang piyesta ni Jesus isip, King of the Universe. No? Hari sa tanang kalibutan, hari sa tanang butang. Muna kung mga taon sa mga ni ang hari. Atong nanibawaan ang hari sa atong mga nibawaan sa mga istorya-istorya mo ng tao, no? Nga nagsulo mo og bisti, no? Nga grabe, royal ang dating, no? Daghang mga sundao nga nagsunod-sunod kaniya, siya ang nagdumala sa katawhan. Ang hari sad, no? Mao na ang sa katawo, no? Nga nag-atiman sa panginahanglan sa iyang mga katawhan. No? Mao na inindot na naghatag og freedom, peace, justice, well-being sa iyang mga katawhan. Pero ang unang tulo, manigibuhat sa kasagaran sa mga tao. Pero ang pag-alagad nga may gugma, no? may pag-atiman, no? Sa hindi na ito makitaan sa tao, pero makitaan na ito sa Ginoo. Kung wala itong gihando, makinin mahugtan sa no? Mao nang nindot kayo kung ang atong leader, isip atong hari, makakuha ni ini maong kinaiya. No? Nga magka-focus, di lang sa iyang kaugalingon, kundi sa tinatibukan nga panginahanglan sa katauhan. Ngayon sa kababayan, sa kayong barko, no? Yahan, pato siya dito sa
sa taas kay para magpahangin. No, nagkaukaw pa siya. Kusog ang hangin. Diya gikuptan ang iyang kao sa doka kamot. Kusog juga ang hangin. Gidool kasi sa kapitan siya, ma'am. Imalagay na gikuptan imong kao sa doka kamot siya. Oo, kusog ang hangin. Malamam, wag kakabantay, ma'am. Nilupad ng imong sinina. Ano, kaya wag siya ka-focus. No? Samot-samot ang pag-focus sa kinatibukan. Ha? Importante sa usa ka hari. Mo na sila gipangutana si Jesus, usa, ikaw usa ka ba kahari? Ikaw nag-ingon, no? Poncio Pilato. Pero ang iyang pagkahari, bato pa ni Jesus, dili dinhi sa kalibutan. No? Wa dinhi mabilong ni ining kalibutan nga puno, no? Mayngon tampungan sa mga temporaryo nga mga butang. Lahi ang pagkahari ni Jesus, doon na siya gingharian. Ha? Nga dili na ito makitaan, pero ato makitaan sa iyang mga binuhatan. Mabutan nga sa itong kinabuhi, kinahanglan ato yung sabton si Jesus kung kinsa siya. Lisod hindi ta makasabot kay sigurado kita magbagot-bot. Naw sa ka maestra, ningon sa iyang estudyante nga Pedro, siya ma'am, asa yung papa dong sa hospital lagi ma'am? Sa uy mo ba? Human sa pito kaadlaw siya dong, imong papa sa hospital gyapon ma'am. Wala, kaluoy god pito na kaadlaw. Kung sabi sakit imong papa dong, siya may sakit ma'am. Siya nga tama siya sa hospital siya. Ang kay doktor man siya. Wa masabti no. So kinahanglan atong sabton no, ang pagkahari ni Jesus. Mao na ang gingharian ni Jesus, mayon tampo nga usa ka gingharian. Nasa ako pang gisulti, nagdaong kayuhan, perfection, gugma, o katagbawan sa matang usa. Mabuta ng importante nga sa itong kinabuhi, dinhi pa lang ato na ni-praktiso na. Labi na gina ato pagpaambit sa itong isikatao, pagdala sa mga balita nga ito sa isikatao, grabe. Alam ito itong pagpanlibak, nito sa tanong kung malibak ta, may tungod sa Ginoo nga itong hisgutan. Dili man, dito man sa ikadaot sa usang-usa. Di isang babae, niduaw siyang kumari, siya, Mari. Kaning ako, Mari, dili ni pagpangdaot sa inyong kaminyoon. Pero sultian lang ka, Mari, nga si kumpari ba, duha na kasi mana nga, iyang sakyanan nakaparking sa motel. Ningon sa tayo, kumpari, Mari, sultihan sa tika, Mari, nga naman, ay mo ba na ba, di ari sa moa, kay gihuwaman ang sakyanan ni kumpare. So yan itong bana ang nandito po. No? Pastilan po, no? Usay masumbalik ang di maayo natin binuhatan ngadto sa itong isikataw. Manang invite kita sa Ginoo nga Jesus himuon na itong hari. Dili lamang sa atong kalibutan, kundi sa atong tagsa-tagsa kagalingon sa pagsunod sa iyang mga panagpalig-ingnan. Muna pala itong tanawon si Jesus, unsa iyang gibit-bit nga kaharian. Laing klase, no? Muna gitawag na ito, ang iyang kaharian is not a kingdom of control, but a kingdom of freedom. No? Na iya yung gihatag ang kagawasan alang sa matag usa ka nato. Dili lang kingdom of power, kundi kingdom of service. Ngadto sa usag-usa. Kabantay mo sa pamilya, kanino't minaw, no? Kung sa itong magtiayon, nagserbisyo sa usag-usa, inumanan sa gugma. Mo nang why may tamo nga pagduda, why may tamo nga pagsilusay, kay naay pagsalig sa usag-usa. So, sa isang sawag, yaw-yaw siya ba na, sa noon sa mga nga sa una, kusog kay kamo pangga na ko, kusog kay kamo lambing na ko, pirmi ko ni mo ikis kay ko ni mo sa akong liog, pirmi, ni ko tamba na, niya karon, ang sawag na ko pagkisay mong liog, nga pirti man ni mong tambuka, asan man ni mong liog, wasa ni mag-amping. Sabi mo, grabe, no? Mao na nga, makita na ito nga lahi yun ang gingharian, nga gipakita ni Jesus, is not only a kingdom of money, but a kingdom of sharing of resources. Minut kayo sa miyagi mga Domingo, no? Ang may tungod sa pag-inambitay, no? Sa atong mga kaptangan, nga kung kita maghinatagay, atong ihatag, apil ang atong kasing-kasing, ha? Dili ang atong pagkahakog, mao nga kulangan, ang atong pagtabang sa atong isikatao. Mao ang kinatibukan sa atong hinatagay, pag tinabangay mo na ang tiwa sa matuod, naging harian, nagihatag sa Ginoo. Kung mo na itong lantawon sa itong kinabuhi, no? Dahil sa kamahan niya, gisugo yung anak, daw palit itong bugas, may 500, na po ka kilo palita. Sus, pagbalik ang dahil, 5 ka kilo. Sa pila naman kong gipalit, sa 250 ra pa. Asa rin 250? Ako ang giposta sa swirtres, sus, gikulata ang bata. Pagkaugba ng bata pa, nagadaog ko pa. Gikulata gyapon sa papa. Siyempre, nga mo kong gikulata. Siya, ikaw, nga nung man mong gihurot o posta. Maita. Kaya mo rin na ito, nga lahi ang panglantaw. Mao na nga sa itong kinabuhi, mo na rin na mong sumbanan, ung sukdanan.
para sa atong kaugalingon nga pamilya, sa pagtukod nato sa atong kaugalingong gingharian sa atong pamilya, makita nga gugma mo inapagtibabaw. Kanindot no sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, doon na kita yung statua o kalitrato ni Jesus ng hari sa kalibutan. Aron kita mapahinumduman sa angay ug matang nga buhaton kung kita pagkatawgon isip hari sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Niya hapit ang eleksyon kung mangutana ta kinsa may nindot nga pilion, kinsa man ang angayan nga maghari sa atong nasod o kaha sa atong katilingban. So mo na niyang mga sukdanan ang gingharian ni Diyos ni Jesus. Mabitan namin ingon sila pirmi ang pilia maka Diyos maka tao makahatag og kinabuhi sa usa nga puno sa pangalagad pinaagi sa gugma. Niya mo na tayo po sa atong misa karon Nauntang atong mga leader sa atong mga nasod, mo kinamihimo nilang sundanan sa ilang pagserbisyo, na kita sad nga nagpili kanila, matagad sa saktong giya, para sa unsay angay buhaton, nga para sa ikaayo sa atong umaabot, o sa atong kaugmaon sa mga anak o sa mga henerasyon. Amen. Palihog manindot. Karon atong iampo ang nagatuo ako.